Higala, kamusta? Good evening na usab, Cagayan de Oro, whole Philippines, whole world. Ani na usab ang growing a happy healthy home. Sa ato pagsugod, ato awiton ang atong theme song. Family, everything is there. Mayong gabi na usab, Cagayan de Oro City, sa makausap pa sa ato tanan ng mga radio listeners, mga kapaglaom, unahon nato ang pagpangamusta diha kaninyo sa tibuok Mindanao, Visayas and Luzon. Ani ano usab ang growing a happy healthy home. Sa tanan ng mga televiewers dinhi sa Misamis Oriental, sa Bukidnon, sa Misamis Occidental, bisan pa diha sa Cotabato, sa Davao, sa Surigao. Sa Butuan, ang ato nga pagpangamusta kaninyo diha sa Visayas, sa Cebu, sa Leyte, sa Samar, sa Negros Occidental, Negros Oriental, sa Iloilo o diha sa Panay. Mayong gabi kanato o diha sa Luzon, sa Mindoro, mayong gabi diha kaninyo. Sa ato nga mga international audience, sa mga internet enthusiasts, sa live streaming, good evening everyone. Welcome to Growing a Happy Healthy Home. Unahon nato diha sa California, diha sa Cobina, sa Waterman. Kamusta kaninyong tanan? I am sure that you are tuning in because today is the end of the week. So I'm pretty sure that you are tuning in. Good evening everyone and happy Sabbath to all of you. Diha sa West Virginia, mayong gabi ka nato. Sa Texas, balik ta sa New York, paingon ta sa ubos. Diha sa Florida, mayong gabi kaninyong tanan. O balik ta sa Midwest, sa Minnesota, ang ato nga pagpangamusta kaninyo. Halos sa tanan nga estado, diha sa Amerika, ang ato nga pagpangamusta kaninyo. Saka ta sa taas, sa California, sa Toronto, diha sa Quebec, sa Alberta, o bisan pa, balik ta sa Pacific, dinhi sa Vancouver. Mayong gabi kaninyong tanan, mga kaigsunan, diha sa Canada. O adto ta sa Europa, tabok ta sa Atlantic. Of course, diha sa Italy, good evening kaninyo. Sa Austria, we know that you are tuning in. Og diha sa United Kingdom, I'm pretty sure that you are tuning in. Sa London specifically, ang ato nga pagpangamusta diha kaninyo. I'm pretty sure nga gimingaw mo sa ato sinultihan din hi sa Cagayan de Oro City. Diha sa Jeddah, of course, sa Kingdom of Saudi Arabia, og sa Dubai, most particularly. Kamusta kaninyo? Happy Sabbath mga kaigsunan. O dinhi sa Asia, from South Korea, Japan, sa Taiwan, sa Hong Kong, dinhi sa Indonesia, of course sa Malaysia, sa Singapore, sa Thailand, sa Laos, o diha sa Myanmar, ang ato nga pagpangmusta kaninyo.
adto ta bisag sa India, I'm pretty sure that you are tuning in, adto ta sa Oceania, sa Australia o sa New Zealand, particularly diha sa Canberra o sa Melbourne. Mayong gabi, kanatong tanan mga kaigsunan, welcome na usab sa Growing a Happy Healthy Home. Of course, dinhi sa local, dili na to ikalimtan, unas tanan ang nagasunod diha sa ato sa mga televiewers, si Nanay Luz Doria. Nanay Luz, sinaot nga mamaayo ka karong gabi, malipay ka sa imong pagtanaw sa ato nga seminar Growing a Happy Healthy Home. Og sa kang Sister Joy Lumongo, I hope that you are okay. Maayo unta ang ato mga pagbati karong gabi. Og sa kang Brother Ernesto Osinilia, mayong gabi, kaninyong tanan, sunda lang sa inyo nga television ang ato nga programa karon. Of course, dili nato ikalimtan ang ato nga studio audience. I would like to welcome all of you. Thank you so much for coming in. No, ato pagpakan atong mga kaugalingon. Smile kay makapamubo kini og edad sa tua. You will look 9 years younger than your actual face factor mga kaigsunan. No, so let us smile tonight. By the way, karong gabi ang ato nga topiko is a very very important thing. Pagpangandam. Okay, preparation. Ang pagpangandam mao kining pag-atubang sa krisis o sa mga katalagman unya nga moabot kanato o sa atong espirituanon nga pagkinabuhi, pagpangandam usab sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Maone ang ato nga subject matter karong gabi. Una sa tanan, dadun ko kamo sa usa ka sugilanon o istorya. Istorya kini ni Tom, nahitabo ang sugilanon dito sa Indiana, USA, usa ka spring ni ana. Si Tom o bang iyang pamilya nalipay sa ilang pag-abot diha sa usa ka hapon sa ilang pagbakasyon sa usa ka dapit dito sa Indiana. And then sakalit lang pagsulod yun nila sa ilang cottage o gamay nga girentahan nga balay-balay, kalit lang nagitngit diha sa ilang kwarto mga kaigsunan. So pagitngit natingala si Tom. Sugikan sa gawas, nakagdungog sila og usa ka muraga kagaspas nga saba nga sama sa nagahaguros nga salakyanan nga mura og paingon nila. Unsa ka ni? Dayon pagtan-aw ni Tom sa bintana sa walay langan, ingon si Tom, "Run to the car, a tornado is coming." Diretso dayon, in an instant. Ingon niya, "Dagan sa salakyanan kay umalabot ang tornado." Ang pamilya ni Tom sa walay paglangan mga kaigsunan, nagdagan gawa sa balay paingon sa ilang sakyanan aron sa pag-ikyas. Unya sa walay pamilok, diretso dayon dagan sa kusog ang salakyanan. Unya sa iyang paglingi, ang usa sa mga bata ni Tom nagingon, "Daddy, maapsa na gayud kita." So si Tom, in that instant, he made a quick decision. Nagliko dayon siya pawala, unya liko siya dito sa gamay nga dalan mga kaigsunan. Samtang nagpakusog siya sa pagmaneho aron dili sila maapsan sa tornado, nasugat sila sa usa ka rooftop, muragsin, no? Sa atop nga nagtugpa diretso gayud sa ilang agianan mga televiewers, mga radio listeners. Unya, salamat kay wala sila maigo, apan kining hinungdan nga aron maglupad ang salakyanan diya sa hangin tungod sa kakusog sa tornado. Gibunda kini sa yuta nga sakalit silang tanan nga tua sa sulod nangurog mga kaigsunan. Pagkatugpa sa salakyanan diya sa yuta, bisan nga walay naon sa nila, silang tanan nasyak. Nakaagi na mo ingon na ani, nasyak sila. Ang tornado nilabay. Nangurog, apan wala maunsa, ilang na-realize nga ingon nila, "Praise the Lord, giluwas kita sa Ginoo." Mga kaigsunan, sa diha nga naulian sila,
kay gapangurog pa man sila. Di nila ma-imagine ang nahitabo. So adunay kakulba, adunay di masabtan ang ilang gibati na mauli sila. Og nagpasalamat nga taliwala sa kakusog sa tornado, buhi pa sila mga kaigsunan. Okay? Sa ilang pagpauli, samtang nagapaingon sila diha sa dalan, ilang nakita ang mga puloy-anan nga hilabihan gayod kadako ang danyos. Halos tanan nga balay nga ilang makita, guba mga kaigsunan. Ang mga balay, sa ilang mga kaila, sa ilang mga higala, halos tanan nga daot. Ang mga tabla niini, ang mga butang, nagkatagpalibot sa sama ra kini sa mga toothpick diya sa ilang palibot mga kaigsunan. Pag-abot nila sa ilang dapit gyud sa ilang balay, ilang nakita ang grabe og shocking nga kadaot. Pag-abot nila dito, abi ninyo, unsa nalay nabilin dito sa ilaha? Gamay na lang gyud nga butang. May tab na lang nga nagtindog dito pero wa na ang ilang balay. Mayo gani kay dunay usa ka punuan sa kahoy nga ligon kaayo pero ang the rest sa mga kahoy hurot gyud. May nabilin nga swing. Pero dito paglingi nila left and right taman sa ilang maabot sa ilang pananaw. Everything was total destruction. Hilabian kakusog ang tornado. Apan, nining higayuna sa ilang pagka-realize sa danyo sa propiedad, adunay laing tornado nga nag-igo nila. Kabalo kamo kung unsa kini nga tornado? That is the emotional tornado diha sa ilang pagbati. Hilabihan ang ilang pagkakurat. Dili sila makasulti. Dili sila makatuo. Sakit ang ilang pagbati. Nahadlok sila sa umalabot dito. Basin! Naapagyod, mubalik ba o daw na'y masunod nga tornado? So, ang pamilya ni Tom o ang iyang mga silingan nag-atubang sa hilabihan kadako nga krisis sa ilang kinabuhi. Kini nga mga krisis, mga kaigsunan, sa naitabo ni Tom o sa iyang pamilya, siguro surusama usahay sa nagakitabo kanato. Kita usab. Kung sila ni Tom nasyak, nakuratan, natulala bakha, o nasakit, o nasubo sa, nahitabo sa ilang pagbati, kita sa atong kinabuhi, doon na sa susama ni Adto. Walay tornado din ni nato, pero doon ay mga bagyo sa mga pagsulay sa ato nga kinabuhi mga kaigsunan. So karong gabi, sa tanan ng mga televiewers, sa mga radio listeners, siguro adunay mga personal nga mga bagyo diha kanato. Siguro sa atong physical, siguro sa financial, siguro sa parental, siguro sa moral o sa social o ka spiritual o uban pa nga klase sa pagsulay sa kinabuhi. Mga pagsulay nga dapat kamao kita muatubang o kamao kita mo sakay mga kaigsunan. Sa sosyudad nato, ilabi na gyud dito sa western countries ang pag-inosara or loneliness. Usahay mao kining makadisturbo sa tao, makadiskuryo. Dire kanato halos kita tanan daghan mang mga paryente, pero usahay ang paryente di na makahinumdom nato. Mao kana nga sa ato nga seminar dinhi sa kahanginan, kamo nga nagapaminaw diha, it is very important that you have circle of friends. Doon na tayo mga kahigalaan gawa sa atong pamilya o mga kaparintihan mga kaigsunan. Kabahin diya sa atong mga club, sa mga associations, naa sa atong simbahan o sa atong iglesia. Makahimo kini nga makapasuporta diya sa matag-usa ka na to. So bisan pa nga walay naunsa sa iyang pamilya, gialigig o gihadlok sila ni Tom sa ilang pagbati mga kaigsunan. Una-una, ang ilang balay o ang tanan nilang kabtangan na wala sa kalit nga grabe kaayo ang ilang paningkamot. Gikan sa iyang pagkaulitaw, pagkadalaga sa iyang asawa o sa naana sila'y mga kabataan, sa hinay-hinay ila na pundar ang ilang balay. Mga kagamitan nga tuas sulod sa balay.
pero giigo sa usara ka pamilok sa tornado, why nabilin mga kaigsunan? Ang realidad nag-igo nila. Og karon nagkinahanglan sila nga may magtabang nila mga kaigsunan. And they have to take action. Unsa may ilang buhaton? Kung ingon aning may tabo kanato, what action are we going to do? Usa kini ka panguna-una nga inyong huna-hunaon mga kaigsunan. Let me tell you another story. Istorya kini ni Suping. Nasultihan ko na kamo sa istorya ni Suping. Panahon kini sa November 1, 1951. One of the strongest typhoons nga nagsulod din sa Pilipinas nga na-record sa kasaysayan sa Pilipinas mahitungod sa mga bagyo. Bagyo kini nga ami. Kamo nga mga gulang-gulang na makasabot kamo nini. Niadtong kapanahon na batan-on pa si Suping. Teenager siya kay 1951 pa man. Ulitaw siya niadtong kapanahonan. Sakalit lang mga kaigsunan, bibo ang mga tao kay kalag-kalag. Sa ilaha dito. Taliwala sa kalag-kalag, sa usa ka dapit dito, dunay socialization, dunay baili dito, dunay sayaw dito. Unya dito sa duol man sila sa suba, ang suba doon na sila ginatawag nga salakyanan nga balsa nga dito nagalingaw-lingaw sila while ang uban tua sa menteryo mga kaigsunan sa pagkanindot sa ilang mga kalihokan dito. And then sakalit lang nagngit-ngit mga kaigsunan dito sa bukid, grabe kaayo ang ulan. Og sakalit sila nga naa dinhi sa ubos, nasaksiyan nila ang bulog sa tubig dala sa mga truso, hilabihan ka kusog nga baha mga kaigsunan. Ang balay sakalit lang pagtan-aw nila sa ilang balay, ang balay tunga-tunga dayon. Si Suping gisinggitan sa iyang igsoon, magulang niya nga si Huinyo. Ingon ni Huinyo, "Ping, si tatay luwasa." Kay ang ilang tatay ni ining kapanahonan gihilantan tua sa katri, naghigda. Unya kay labad kayong ulo, dili kabangon mga kaigsunan, kay taas kayong hilanat. Si Huinyo sab, bag-o nang anak ang iyang asawa. Unya ang iyang asawa, bag-o pa nang anak, naapod sila'y gamay nga bata, duha kabuhok ang ilang anak. Pag-ingon ni Huinyo, "Ping! Si tatay!" Uy, si Suping karon. Kay tuan na dito, imbis nga muadto na siya paingon dito, iguod bitaw siya sa kusog kaayo nga tubig mga nga na-timing gyud, aanod si Suping. Maayo gani kay nakahawid og lubi, nakahawid sa tigbaw mga kaigsunan. Unya giingnan sa ni Huinyo, "Ang kabaw!" Unya kinahaman sila kabaw. Naglibog na si Suping onsa iyang buhaton, si tatay ba niya o ang kabaw? Unya, pagtanaw niya sa usa nila kakabaw, tuwa na, naglangoy na, di na makaya. Absent pa niya. Daghan kayo ng mga mananap nga nangaagi diha nila. Maayo gani kayong usa kakabaw, nahigot dito sa ang usa sa tigbaw mga kaigsunan. Ligoon kayo, naglangoy-langoy ang kabaw. Gapaningkamot si Suping nga makaduol ragyod unta sa ilang balay, pero dili na niya makaya ang kakusog sa tubig mga kaigsunan. Resulta, ingon niya, kinsay akong unsay akong buhaton ini. So nagunit na lang si Suping sa ikog sa kabaw mga kaigsunan og nagsinggit ni Huinyo, ingon niya, "To ikaw na bahala diha ni tatay." Karon si Huinyo naglibog pud sa iyang ulo, bag-o nang anak ang iyang asawa, kinsay iyang luwason? Naa pa iyang asawa og duwa ka anak silbi, bag-o nang anak ang iyang asawa, gahilak ang iyang asawa, unsay iyang buhaton, kusog kayong tubig. Ang mga tao nga ilang mga siligan nagasinggita na og tabang, unsay ilang buhaton? Kung kamo si Huinyo, unsay inyong buhaton mga kaigsunan? Human ang bagyo, wa madumduma na ang giuna ni Huinyo, giluwas niya ang iyang asawa og duwa ka anak. Ang ilang tatay, kay gulang naman, naanod mga kaigsunan, apil sa katre. Patay, wala makita ang ilang amahan. Pangita nila, patay na mga kaigsunan. Layo na kayo.
si Suping, maayo gani kay kusgan kayong kabaw o ang tigbaw. Wala maanod mga kiksunan, pero ang ilang balay, ilabihan kayo. Kamu nga nagatanaw diya sa screen, mauni si Suping karon. Oh, si Suping, akong amahan. Oh, maayo gani kay nabuhi siya. Kaya kung wala siya mabuhi, ni atong panahon na, wala unta mi dinhi karon dinhi sa television mga kiksunan. But then, I just would like to tell you, that during this time of crisis, you have to decide. Og usahay dunay sakripisyo nga mahimo mga kaigsunan. In this moment, you have really to decide. Unsa ang katalagman og ang krisis nga mahitabo sa atong kinabuhi? Unsa ang ato buhaton mga kaigsunan? Let me tell you. Una sa tanan, ang krisis usa ka kalit nga hitabo and a decisive moment. Kini usa ka turning point sa usa ka tawo, sa usa ka pamilya, sa usa ka grupo, sa mga tao, sa mag-uyab, sa magtiayon, and anybody when there is a crisis, mga kigsunan. Ang pulong nga crisis, let me tell you, nagumikan sa pulong nga Grigo nga mabasa nato nga krinyin. Gikan kini sa Greek word nga krinyin nga nagpasabot kung sa ato pakapanahonan karon to decide. Ang Revelation chapter 14, verses 6 to 12, dunay pulong dia nga fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. The word judgment there comes from the Greek word krisis o krinyin, no? To decide. We have to decide, mga kaigsunan. Dunay mga krisis nga nagkahitabo sa atong kinabuhi, and we have to decide quickly. Usahay, pwede man ang imong desisyon, ugma na. Kana kung mga uyab-uyab, musugot bakang dili. Kana ba kung sa trabaho o mga interview and some other things, pwede ugma pa. Pero dunay mga circumstances sa kinabuhi, mga hitabo sa kinabuhi that we have to decide really quick within that instance, mga kaigsunan. So ang krisis may dala nga mga problema. Number one, usa kini kakalit nga hitabo nga maghulga kanato physically, emotionally, relationally, financially, o spiritually. Og tanan pa nga mga syali-syali diha, mga kingsunan, no? O, makita ni mo diha nga dagan siya nadala. Diha, psychologically, bisag unsa pa. Ikadwa, usa kini kahigayon o kahimtang sa stress, mga kingsunan. And there is also fatigue sa in English, no? Kakapoy o nabalaka ka. Number three, usa ka pag-ulan diya sa dagang stressor diya sa imong kinabuhi nga nagatulod nimo sa paghimo og mga pamaagi nga makaikyas ka sa maong nga krisis. Okay? So, kini siya nga mga hitabo, mga kingsunan, nga gitawag nato krisis. Importante kayo nga kamao kita magdala. Busa ang ato topiko karon, mangandam kita. I will explain more of this, mga kingsunan, human lang niining bulawanon nga pahinomdom. Don't go away sa mga radio listeners. Paminaw lang mo, ani-ara kami, human lang niining bulawanon nga pahinomdom. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets, and hospitals. Welcome to Hope Channel. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grave would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience is more than a state of being obedient.
It is our willful practice of obedience, conscious decision to obey policemen, to obey our teachers. It means submission to the rules, which are meant to keep us safe. Likewise, obedience is a manifestation of love. I love my mom, I love my dad. Older brother. Besides, it says we obey our grandparents, our older brother, our people of authority, our boss, our parents, in the Lord. For this is right. Salamat sa inyong pagpabilin, mga kaigsunan, mga kagilahan, sa ato mga radio listeners. Salamat nga naaarag yapon mo. Ato padayonon nga importante kayo ang pagpangandam. Ikatulo, usa ka pag-ulan sa mga stressors nga nagatulod nato nga maghimo kita og mga pamaagi. Ang ikaapat, mga kaigsunan, imong gibati nga wala kay mahimo og ikaw gihadlok. Dunay mga tawo nga helpless gyud, nga wala silay mahimo, mga kaigsunan. Number 5, usa ka panahon sa pagpili. You have to choose. Kinahanglan magdesisyon ka kung unsa ang imong himuon sa imong pagresponde. Sama sa gihimo ni Eugenio, gipili niya ang iyang asawa o mga anak, inay nga iyang amahan. Kay dili man pwede sila tanan luwason, mga kaigsunan. You have to make a choice. Sometimes there are sacrifices. Sa bisan unsa nga krisis, minahal nga mga televiewers, personal, global, crucial alang sa atong pagtuo, sa atong panglawas, sa atong pagbati, nga aduna tay ginatawag nga coping skills. Mao na siya ang atong seminar dini, nagatudlo ka na to. Og, sa paghibalo unsaon pagpangita sa ginatawag nga inner strength, aron sa pag-recover, gikan sa mga crisis o trahedya. Ang usa ka bantugan nga presidente kaniadto og leader sa Inglaterra, si Winston Churchill, niadtong 1941, nag-ingon siya sa mga sundalo nga nagpakigubat batok sa Aleman o sa mga Germans. Ingon niya, "Never give in, never, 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 and nothing great or small, large or petty, never give in except to convictions of honor and good sense, mga kaigsunan." So, ingon niya, never give up. Ayaw gyud. Dayon, kinahanglan kita magpakigbisog. Bisan unsa pang bagyo ang moabot sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kita og 10 minutes sa matag oras og atong buhaton ang pinakamaayo nga dapat nato buhaton. Atong itugyan ang atong mga krisis sa Dios, labaw sa tanan, nga dili gayod magbiya ka nato because God is always there to help us. And then, siyara gayod ang atong tabang panahon sa atong mga pagsulay, nga ginatawag nato nga stress, mga kaigsunan. Abi ninyo, sultihan ko kamo. Mientras buhi kita, aduna gayoy krisis o katalagman or stress sa atong kinabuhi. Nobody is exempted, mga kaigsunan. Ang traumatic o stressful nga panahon, walay pili sa klase sa tao. Bisag kinsa ka, no? Walay pili sa kabtangan, sa edad, sa kahimtang, sa susyudad, o bisag kinsa kita, madato ka, mapobre, mababae, malalaki, matigulang, mabatanon, mabata. Nobody is exempted. Ang krisis mo abot na to sa nagkalain-lain nga dagway. Mudako man o mugamay. Naglangkob kini sa example kamatayon. O, kaganina, nag-servisyo ko sa patay, mga kingsunan, no? Nabungkag ng mga relasyon. Diha sa banag-asawa, sa mag-uyab, diha sa mag-higalaay, mga best friends, usahay mabungkag ang relasyon diha sa negosyo. Usahay sa mga batan-on nato, wala gipaabot nga pagkaburos. Pagkatangtang usahay sa trabaho, nga wa nato gipaabot. Panagbulag
pukaha balatian. Anaapay mga nagkalain-lain nga mga stress karon sama sa Alzheimer's disease sa mga tigulang na di na makainumdum. Usahay dunay mga aksidente. Pag-aboso diha sa alkohol, sa droga nga common sa atong kapanahonan karon. Mga sakit og kasakit, usahay mamatay ang atong pet. Kani adtong among pet namatay basta si sweet-sweet grabing hilak mga kaigsunan. Ang among iring namatay pero grabing ilang hilak. Doon na po usahay paghikog sa mga membro sa pamilya. Usahay gibutang-butangan ta nga wa ta kahimo. Na ay mga tao nga nangapriso og uban pa nga mga klase sa pagsulay sa kinabuhi nga usahay o inosente sila mga kaigsunan. These are all crises in life mga kaigsunan. Abi ninyo ang crisis naga-affecto sa atong health sa kahimsog sa panglawas. Mga 75 ngadto sa 90% sa tanang problema sa pagpakonsultad sa ospital mga kaigsunan may kalabutan sa stress. Abi ninyo daghan mga doktor nagkanayon nga 10% lang tinuod nga sakit ani. There are some problems nga naara sa huna-huna mga kaigsunan. So wala kita sa kanunay na sayod nganong moabot ang krisis. Apan kita na sayod nga ang pagdala sa krisis diha sa atong kinabuhi may kalabutan sa ato nga panglawas o sa ato nga kaugmaon dito unya sa unahan. Let me remind you mga kaigsunan sa mga televiewers siguro na sayod kamo niining naa sa screen mga kaigsunan no? Mao ka na ang usa ka Boy Scout. Mao kini ang ginatawag na to logo sa Boy Scout. Ang ilang motto, laging handa. Always prepared. Just recently, si President Aquino nagpahibalo sa umalabot nga bagyo nga Lando mga kaigsunan. And then, giingnan niya ang tanan ng mga local governments, tanan ng mga public officials, tanan ng mga tao kung mahimo magpangandam kay dunay umalabot nga bagyo mga kaigsunan. Kung duna gani mag-anunsyo nga dunay umalabot nga krisis o bagyo, unsay atong buhaton? We should all be prepared. Ang ato nasod mga kaigsunan kulang pagyud og programa sa preparedness. While there are so many reminders, pero usahay ang ato gayud nga pagka Pilipino nga usahay dili nato masabtan kay bali wala ra nato. We are just taking everything for granted. Panahon na gani sa krisis, diha na magmahay-mahay. Dunay usa ka tao nga mura og may pananaw siya sa unahan. Gisulat kini niya back in 1901 pa. Duna say panaghap o pangagpas nga nagkanayon siya. Dili nato mahulagway sa insakto gayod sa atong kapanahon sa pagkakaron ang mga butang nga mahitabo sa kalibutan didto sa umalabot. Apan kini ang atong nasayran nga dunay panahon nga kita magbantay sa pag-ampo kay ang dakong adlaw sa Ginoo anaa na. And this year, for example, adunay nagbuto nga bulkan dito sa Chile, April 2015, ang Calbuco Volcano. Grabe kakusog mga kaigsunan. And then last September 18, for example, 8.3 nga linog na hitabo dito sa Chile. You can just imagine, 8.3 nga linog. 2 years ago, on October 15, 2013, nakahinomdom mo sa linog dito sa Bohol o sa Cebu. That is, that was 7.2 nga linog. Grabe nga linog, mga kaigsunan. Ang mga edifisyo o mga building dito, ilabi na gyud ang uban ng mga karaan ng mga building, nangabungkag, nangaguba, mga kaigsunan. Bisan ang bukid, nga landslide. Ang mga dalan, nga tumpagan sa mga dagko ng mga bato, nagdagan dito sa highway, di na madaganan. Sa linog, ang resulta, nangaguba ang mga dalan, mga kaigsunan. You will see it in screen kung unsa ang gidala sa linog. Kini krisis mga kaigsunan. And back in on February 6, 2012,
6.9 nga linog diya sa Negros Oriental og sa Cebu. Oh, ang ato ang mga kaila dito, ang uban nato ang mga relatives, nagsulti ka nato nga ingon nila muraog mahuman ang kalibutan because they had experienced during that time nga ang linog sobra sa usa ka minuto mga kaigsoonan. Ang ato linog din by seconds lang man. Ha? Usahay 3 seconds, usahay 4 seconds, tagaagi ta siguro murag 6 seconds, dali ra. Pero sa ilang linog dito, sobra sa minuto mga kaigsoonan. And then daghan pag yun nga nagkasunod-sunod nga tremors, nangalisang ang mga tao. Unya, nangalibog sila nga, naghuna-una nga dunay tsunami mga kaigsoonan. And we will just imagine, ni atong Marso 11, 2011, that was 4 years ago, unsay naitabo, adunay linog sa Japan, gisundan dayon sa tsunami. Resulta, nakita nato mga kaigsoonan, unsay resulta ngayon natabo. Many people died, then properties mga kaigsoonan, dili nato masabtan sa infrastructure, sa properties, sa pagkadaghan sa mga kawala. Mao kana nga dunapay dako gani nga yate nga naa sa second stories nga balay didto nitugpa mga kaigsoonan, didto nagdunggo kay pagkahuman sa tubig wa naman kabalik. You can just imagine that. And amidst of that naapay sunog bisan pa nga dunay tubig. And these are things are amazing sa ato nga kapanahonan karon. So many. So doon na po'y sunog nga nagakitabo. Kani mga taranta taba sa sunog. One time, nagtabang mi sa sunog sa Agura. Ang usa dito nga nagkapuliki, pagkuha niya sa iyang butang, pagbalik dito, balik na po dito, pagbalik niya, wa na ang iyang butang. Sa kada pag-abot niya dito, uy, naapoy gapanguha nga lain. Morning problema nato mga kaigsoonan. Pasalamat nga ang ako nga training sa mga ingon ani sa disaster response mga kaigsoonan. Ako dayon mo bantay dito sa mga ginapanguha. Oy, unsa na diya? Wala ni sir, wala sir. Kauban mo dili. Dili man dai sila kauban. You know, these people, mga tao nga mga bintahoso, no? So, there are so many calamities today. And then mga aksidente sa dalan nga wa nato ginapaabot. Mga kaigsoonan, no? Aksidente. Nakakita na mog aksidente? Nga diha-diha gyud nakita ninyo? I have witnessed several accidents. Nga diha-diha gyud, no? Aksidente sa mga dalan, patay diha sa dalan tungod sa aksidente. Naka-witness na ba kamo og aksidente sa dagat? Nga nakita gyud ninyo nga ang barko ni takilid na lunod. I have witnessed such. Nakasakay nako sa barko nga signal number 2. Mga kaigsoonan, basta ang tanan hurot na gud ang life jacket. Kani adto sobra pa sa mga pasahero. Basta. Ang ako gitan-aw, uy, naa may galon. Naay galon ba? Kani mulutaw man gud ing galon, no? So, tan-aw gita basta mga ingon ana, no? So, we should be wise. So ang mga dagat karon. And then just this week or last week, gi-announce mga kaigsoonan kay ni adtong kung makainom dumo June 21, 2008, ang Sulpicio Lines na lunod dito sa Romblon, mga kaigsoonan. Did you remember that? 437 dead, 605 missing. So, gikasuhan sila. Napildi ang Sulpicio Lines. And just last week, it was announced by the Supreme Court that they have to pay all the damages by millions, mga kaigsoonan. Kay wala nila nahatod ang ilang pasayro sa insakto. August 16, 2013, 114 killed, 23 missing. Sa diha ang cargo ship o ang passenger ferry ni collide dito sa Cebu, mga kaigsoonan. Luoy kayo ang mga pasayro. And you will just see how the survivors were reacting. Grabe ang krisis, mga kaigsoonan. Nagkalain-lain ng mga krisis. Just last year, April 20, 2014, sa South Korea, 46 people had been confirmed dead and 265 were missing. Unsay naitabo? Ang ilang presidente dito nangayo og apology sa tanan nga mga gidikanan kay wala maayo ang pagmaneho sa barko mga kaigsoonan.
dinhi sa ato bisan ralihan na nga ipa-resign, adi gyud mag-resign mga kingsunan. Mao ni kabaga dinhi sa ato mga kingsunan. So these are all stresses in life. March 8, 2014, last year, ang Malaysian Airline Flight 370 na wala mga kingsunan. Missing. It carried 12 Malaysian crew members, 227 passengers from 14 countries. Dili basta-basta mga kingsunan. Okay? Adunay daghan sa mga kaila nato, mga paryente nato, mga amigo nato nga madunggan lang nato, uy, nagkasakit. Unya kanser, ang kanser karon murag dili naman kulba. Kay ngano man eh, ha? Ingon pa nila, uy, yudi ha, do na siya'y kanser, ha? Mao na karon kani adto back in the 70s or early 80s, once the doctor confirmed that you have cancer, ay ang tao murag nahugno ang tibuok kalibutan. Pero karon unsa man bay? Ah, kanser, kanser. Murag wala ra. Ha, nahimo nang kumon karon sa atong kapanahonan ang kanser, no? Pagpanganak kani adto, ha? Ang mga babae maugot gud pag-ayo, diretso man gawas ang bata. Karon adi na pag-ugot, oy sakit man, cesarean dayon mga kingsunan. So many things are happening. December 4, 2012, balikta kalamidad dito sa Kumbal province, Bagyong Pablo. Grabe ang gihimo mga kingsunan. So many died during the time. Ang propiedad di basta-basta ang mga nangawala mga kingsunan, no? So you will just see all of this in the screen. You will see all of these things are happening in our world today. Dinhi sa Cagayan de Oro, unsay nitabo December 17, 2011. That was about 4 years ago. Bagyo nga sindong mga kingsunan. It is still fresh in our minds. Og sa ato mga televiewers, basin wala mo na kaagi, kami dinhi sa Cagayan de Oro mga eksperyensyado nami sa bagyo mga kingsunan. Because of that, so many of our neighbors were shouting, "Help! Anywhere!" Pero wa kay mahimo. Mao ning ginatawag, you are helpless. Di man kakatabang. Ang amo silingan, gusto mo tabok na mo, di pwede katabok kay maanod ka sa kasulog sa tubig. And many people died. Ha? Sa Iligan, maugyapon mga kingsunan. Gubot o gubat sa Sambuanga, if you remember, September 9, 2013. Grabe ang gubot dito mga kingsunan, no? Ang mga tao, dili sila kasabot. Puno gud ang simbahan dayon. Ha? Basta may gubat, may kalamidad, puno dayon ang simbahan. Bisag asa ka nga simbahan, mamoske, masimbahan sa Katoliko, maiya sa mga Protestante, sa born again, sa Adventist, tanan nga simbahan puno. Basta may gubat mga kingsunan. That is how to make people respond to God mga kingsunan. Kay wala na may laing mahimo nila mga kingsunan, no? So, all of this. Ang usa ka magsusulat, nagsulat mga kingsunan. Ingon pa niya, very very prophetic ang iyang giingon. Sa iyang libro nga Evangelism page 65 nga gisulat niya ni atong 192. Ingon pa niya, sa pagsira sa dako nga buhat, kining buhat sa Ginoo, makasugamak kita og mga kalisdanan nga dili kita mahibalo unsaon pagsugat. Apan, dili unta kita makalimot nga ang gahom sa langit nagalihok. So kanindot sa iyang giingon, may gahom sa langit nga nagalihok og ang Diyos nagagahom aron ang iyang mga tuyo mahuman mga kingsunan. So everything in this world is controlled by God. Karon ang problema sa haze, ana-ana. If you remember, 2 weeks sa pagsugod nato dinhi sa ikaduha nga gabi, akong gisgutan ang haze nga nahitabo sometime late July didto sa Sumatra sa Indonesia. Karon nahitabo ni ana sa Cagayan de Oro 3 days na, no? Morning katong kagabi nag-ubo-ubo ko tungod sa haze mga kingsunan. And if you remember, 2 years ago, November, unsay nitabo ang bagyo nga Yolanda. If you remember that, no? Grabe ang bagyo nga Yolanda. That was 2 years ago. It was the strongest typhoon in the whole world. So ang resulta,
di basta-basta mga kaigsunan ang nangamatay ni ito. While the record is saying that it is nearly 7 million nga nangamatay, but many people were really thinking that it was more than that. No? And just recently, karon lang gyud, ang bagyo nga lando, ang death toll mga kaigsunan ni abot na og 58. And more than that, they are still counting. Ang danyo sa propiedad ni abot og 7.3 billion pesos. Una-unaan na ninyo, tungod sa bagyo mga kaigsunan. And still, people seem not to care. Mauna na nga niining gabi, ang ato topiko pagpangandam. Prepare to meet the crisis. Most especially, let us prepare to meet our God. Before I end, let me tell you mga kaigsunan sa Sugilanon, kung giunsa sa isla sa Tulangjot, dito sa Camotes Island, ang pagpangandam sa diha nga si President Aquino nag-anunsyo nga dunay bagyo nga Yolanda nga super typhoon mga kaigsunan. Just imagine, 300 plus kilometers per hour ang kakusgon. Magtindog ka, mapalid ka mga kaigsunan. Motong istorya ni Lingling, nga gihigot nila sila ni Lingling diha sa iyang papa sa haligi mga kaigsunan. Kaya kung wala sila gigaid sa PC, ay palid sila mga kaigsunan. Gigaid sila pag-ayo sa ilang amahan. So, dito sa Tulangjot, usa kini nga isla nga sakop sa Cebu mga kaigsunan, taliwala sa Cebu og sa Leyte, mga 1.5 kilometers long and 500 meters wide. Ang ilang mayor nga si Mayor Alfredo Orquiliano, nag-order nila mga kaigsunan sa San Francisco. By the way, si Mayor Orquiliano usa ka awardee sa United Nations sa disaster preparedness. Bantugan siya, no? Nag-order nga kinahanglang tanang tao when they have read and knew that a super typhoon is coming, ingon niya, tanan mo ibakwit, walay ibilin ang inyong mga ero o iring dada. Kay we will go to mainland Cebu. So giordera niya ang tanan mga kaigsunan. Sa ilang paghibalo nga kusog gayud kayo ang bagyo, gi-evacuate ang tanang tao. More than mga 1,000 people ni anang isla mga kaigsunan. Apil ang tanang foreigners nga tuwa dito. Nobody is exempted. Walay mabilin sa ilang balay. Tanan, gipang-evacuate mga kaigsunan. And all the people believe their mayor. So ang mga pulis nagtabang, nagkalain-lain nga transportation ang ilang gibuhat mga kaigsunan. And when Typhoon Yolanda 2 years ago came, sa diha nga daghan kayong mga bata, mga tao, ang gipang baldas, mga gipang anod mga kaigsunan nangamatay sa Samar, sa Leyte, sa uban nga bahin sa Cebu, sa uban nga bahin sa mga isla, ang mga bata dito sa Cebu, gikan sa Tulangjot, sa Camotes Island. Humani ana, nagdula-dula lang, nobody was, walay usa nga nangamatay nila mga kaigsunan. Everybody was so happy that they were safe and they were saved. Unsay ilang gihimo? They listen to their mayor. Karong gabi mga higala mga kaigsunan. Ani ang mga pulong nga gusto nako ihatod ninyo? Ang balaang kasulatan nagkanayon nga adunay paghukom nga umalabot. Ang paghukom sa Ginoo, dili na niya gamiton ang tubig. But then, usahay ang tubig makadaot sa kanato kay mubaha man. There is a coming judgment that the Lord is intending to all evil people. Usahay ang mga matarong, mga angin pod. But we should not be afraid of this. Ngano man, kamao kita magpangandam. Nasayra na to nga kung ang tao mamatay, siya pagabanahon o tagaan sa Ginoo sa kinabuhi nga dayon. And then, there are promises in the Bible that if we call on the Lord, we will be saved mga kaigsunan. Sa pagkakaron, I am just reminding all televiewers, kamong nagapaminaw sa radyo, maabot ang panahon nga ang haze, maabot na sa Manila. Okay? We are hoping nga matinood ang prediction nga by November, mahuman na ang sunog dito sa Indonesia.
Pero ang haze, mga kaigsunan, makadaot sa ato nga baga. Ah, numero uno, ang asthma, dayon ang pneumonia. Bantayan ka na nato, mao ka na nga ako, mga kaigsunan, sa ato mga televiewers, nagpalit yun mis, tibok na ko pamilya. Kine, alang sa Cagayan de Oro, kita tanan nga naabot nag sa haze, maone ang pagpangandam, mga kaigsunan. This is very important. I am telling you, this is not a joke, kay daghana ang nga disgrasya tungod sa haze, mga kaigsunan. Kay ang haze, nagdala og daghan nga mga hilo. Dili lang ang aso, mga kaigsunan. Pero may mga ubang panghilo nga nagdala siya og may mga tiny particles nga mo-penetrate diya sa atong baga. So, magamit ta og mask, mga kaigsunan, no? Because our air today is not that safe anymore, mga kaigsunan. So, naabot na ganoon panahon sa akong giingon ninyo. Ang hangin, libre, pero mahal. Karon tanawa ang atong kawanangan, ang atong hangin. It is being destroyed, mga kaigsunan. Time is running. And I am appealing to everybody that it is now time to know how to prepare. Disaster preparedness is very, very important sa ato nga civilization. But then, sa atong espirituhanong pagkinabuhi, let us also prepare ourselves, our family, for the coming of the Lord, mga kaigsunan. Kay sumala sa Jeremias 29:11, kay ako nahibalo sa mga plano nga gihuna-huna ako alang kaninyo. Mga plano sa pakigdait og dili sa kadaotan, sa paghatag kaninyo sa paglaom og sa inyong kaugmaon, mga kaigsunan. Jesus is about to come. The only thing nga iyang ipangutana nato kagabi akong giingon ninyo, asa naman ang panon nga gipiyal nako kaninyo? May it be that all of us is prepared for this crisis. Diha na human ang ato nga presentasyon karong gabi. I hope and I pray that everybody is happy. Ato na awiton ang ato nga theme song, When God is in the Family. Family, everything is there. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mangandam kita sa umalabot kay kini importante nga kabahin sa atong kinabuhi. Before I end, let me quote to you 3 John verse 2. Nagakanayon, hinigugma, gipanghinaot ko nga mauswagon unta ikaw sa tanang butang
og nga magamaayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Hangtod ugma mga kaigsunan, bantayan ninyo and we will have a very exciting tomorrow night presentation. God bless you. Hangtod sa sunod nga igayon, mag-aampo kita. Amahan nga balaan, nagapasalamat kami sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat sa topiko karong gabi nga kami magpangandam. Aron kami makapangandam sa among kaugalingon, sa mga krisis nga umalabot o labaw sa tanan sa paghukom nga mahitabo sa kalibutan. Panalangin ni ang among mga radio listeners, ang among mga televiewers, ang tagsa-tagsa nga nagatan-aw karon o nagapaminaw, ang mga panimalay nga amo girepresentahan, o ang amo studio audience, ang matag panimalay usab nga niya amo girepresentahan. Panalangin ni kaming tanan o Diyos nga kami magmaalamon sa amo nga kinabuhi, maaplikar na mo ang mga butang nga amo natun-an dinhi sa growing a happy healthy home. Dagang salamat sa imong pagtubag, ang tanan amo lauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. The future of any society lies in this generation. Times have changed. But does the truth change? And we need one that is firmly grounded in principle. This is the mission of In This Generation, to clear up moral issues that threaten to destroy our young people. This is the show that puts forward scientific facts and Bible principles, that the choices we need to make are informed and wise in this generation. Fridays at 6 p.m. and replays every Sunday at 6 p.m. Be informed in this generation. Salamat eh. Kayo ko. Nakakita ko. Anang pastor. Habang sakwal pag-aaral na lang kita doon at pinagsunod. Panyani makapaglaom atong pagkasaksihan. Let's pray. Cagayan de Oro is moving earlier in the week. Now praying Sundays and Wednesdays starting November 4th. Don't pray alone. Let's pray sa Domingo o Miyerkules na. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay Pastor. Ipadala ang imong mga pangutana o tubagon ni Pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.